RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Bayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga magatawag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako sa Denver, usa ka batanon, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nadawat na kasi imong gi-apply ang trabaho. Oma, Aw, may hinuunak. Unya, kanusa ka man magsukod. iniglunes dayon puhon ma. Bago di ka din Bantog ra karon pa ko makabantay nimo. Ubay, dako kay kong pasalamat nga usagid ko sa mga gitawagan din Oo, kay nindot ra ba kay ni benefits ning kumpanya ha. Mabitaw akong nadunggan bay. Basta kay pagtarong lang yun. O tuman lagi sa ilang policy manual. Kay kung masipyat ka, na, di gina sila magdudua sa pagtaktak nimo. Mo ba? Oo. Stricto man na sila din Daghan na sa nataktak din eh. Bay. Dali na nak, manihapon na ta. Busog pa man ko ma? Unsa? Unsa may gikaon nimo? Nikaon mangugog street foods ganin na pag-out ako ma. Uy, ning bata. Di ra ba gyud na maayo Denver ha? Ay pagsigig kaon ang mga ingon ana. Uy, kay makadaot na. Maura man gyud madadali na kog kaon ma, nigawas yun ako ma. Maong mukaon jud ko na basta maabtang ko sa gutom. Ay basta. Ay lagpermanente ha. Nakasabot. O ma. Kapila naman na nimo kapirong adlaw. Murag ikatulo na bay. Grabe sa di mo magdag kapiwi. Di nam kadaot.
Guwa pa man sa nuhon ko madaot, bay. Mao din ay sikreto na mo, ha? Kung di ka magduka din sa office. Kinahanglan gid bay. Lisod na kung magduka-duka ka din hiyo niya. Natay malatangan nga trabaho. Na, mamimuhan dayon ta. Mausad. Sige bay, tiwas sa na akong trabaho. Sige bay. Naunsa man ka? Sakit yung kuto-kuto ma. Oh, nga naman na. Hyper man siguro ni. Na, maulagi na. Sa sige na ni mo pasar-pasar og kaon. Mukao magud ko ma. Ay, lagi. Pero dili madumdum ang oras sa tingkaon. Ma, Ay, kadiyot. Magpalit kog tambal haron makainom ka. salamat ma. Nainom na ni mong omeprazole? Mana ma. Nya, kumusta naman? Okay na ma. Dili na paras ganina. Dumdum kas oras imong kaon, ha? Lisod na kung ma-ulcer ka. Okay ma. Ma, salamat kaya. Bay, dungan ta po na, inig team building na to. Magsakinan man ko. Oh, sige bay. Kana pa. Makasakay kong libre nimo. What's lang ko nimo kung lang siyang oras sa mugikan, ha? Ano lang sa office mag-abot? Sige bay. Bay, dali bay. Apil tas duwa. Murag ikabuhi mo bay. Ha? Murag sakit sa dakong kuto-kuto. Uy, pagtarong diya, uy. Lo, nang luspad na ba ka? Bay, lain mo dyan matik. Ha? Uy, bay! Nakuyapan jud ko atong tungura. Pila sa kaadlaw nga nakabantay ko nga permi kong kabuhion, ilabi na ka ng bag-o ko humankaon. Unya, murag kumuto na akong kuto-kuto sa kasakit, ug kapila ko magbalik-balik sa CR aron paggawa sa kong hugaw. Muwara man sad kung ina na kong omeprazole. Unya, Andaman na lang yun ng omeprazole permis imong bag. Aron may mainom ka kung mutukar na sa ng hyper nimo. o ma, kahiyon ko mubarag ko. Barag bang ko na. Matumba ko. Aray. Naigo akong naong singlit sa lamisa. Aray. Uy, pero ti magpuwahas imong mata, Denver. Magpa-check up ta karon dayon. Uy, kay tingalig high blood ka. Ma. Matod nimo, kalit kang natumba sa dihang ibarog ka, aron unta mangihi.
Posible nga tungod kadto sa kalat nimong pagbangon. Unya ni drop ang imong dugo, maong nalipong ka. Hinungdan sa imong pagkatumba. So far, okay raman ang imong dugo. Mo ba, Dok? Normal ra. Salamat, Dok. Mao. O ang imong sugar, normal ra. Dok, dili sa kahan ni tungod sa akong hyper? So nasa day kay hyper? Inganinin na lang. Resitahan ti kag tambal ha para hyper. Unya, likay sa mga pagkaon nga parat. Nakasabot? O, Dok. Salamat. Dili ba ako himarat, pero bisag niinom na ko sa mga tambal nga greseta sa doktor nako. Doon na jud gihapoy mga higayon nga mosakit akong kuto-kuto. Nga mura jud kumuton sa kasakit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kining hyper, dili na ba yun ni siya mawa? Nga naman nga bisag niinom na kog tambal, pero mapasaran lang gani ko bisag usa ka oras lang. Murag mo trigger naman dayon siya. Ikadawang pangutana. Dili ko hilig og parat pero hilig ko mangapi o hilig sa kog mantikaon nga mga pagkaon. Dili ba ni makatrigger sa hyper? Posible sad kaha nga tungod din sa stress maong magsigig sakit ang kuto-kuto? Ikatalong pangutana. Doon ay mga higayon nga malipong ko ug mura kog ma-out of balance. Sakto na ba ang oras sa akong katug? Pero dili lang hinuon consistent ang oras. Unay hinungdan ani. Ikaupat o katapos ang pangutana. Unsa man nga mga pagkaon ang angay na kong likayan o ang angay na kong i-consume? Doon na ba ko'y kinahanglang usbon sa akong lifestyle? Aron dili na magsigig balik-balik ang pagsakit sa akong kuto-kuto? Palihog, tabangi o tambagi ko, kini ang akong suliran, Denver. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem kay usam na ko ka medical doctor, mga psychological, emotional ug behavioral nga problema kay usam na ko ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usam na ko ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ang mga problema, ato ni Eileen Bathan ang bahala niya na, no? Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga not everything must happen immediately to be meaningful. Dili lang gyud tayo magdali gug maayo nga murag magic nga unsay gusto na tong mahitabo sa tong kinabuhi, ma-realize dayon, mahitabo dayon, ha? Agi sa tag mga obstacles, mga ginagmay nga mga lakaronon, problema before matuman ang unsa matong gustong mahitabo. Alright? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Denver. Usapan ni siya kabatanon, taga Cebu City. Sumasanabati ng tugan sa drama, murag may problema sa iyang pagka-hyper sa iyang paminaw, no? Sa dili pa ako tubagon ng mga problema ni Denver. Ako sa day great ning bago na kong amigo o mga amiga diya sa Janro Construction Supply, may Pirilos, Carcar City, no? Silingan nila ni Yula o ni Efren de los Reyes, no? Da sa Carcar. Pero Pirilos man nila, no? Bulinawan mo itong ilang Yula. Pirilos, mga Navasquez, mga Sanho family, no? Dool na da. Ang owner da sa Janro, si Rolando Libus, ba niya o Libor, no? Muragwa kay kung makakuha ni mong isuwat, mama. Niya si Giselle Narvasa, Christy Di Parini, Belinda Albiso, o si Ruila Kabkaban, ha, sa Pirilos Carcar. This is true to Ariel Dingdong Pasagdan diya sa Siyaan Sambuanga del Norte,
may kailan ako sa buwang gada. Ay, si Dr. Ondo og Michelin Go diya sa Leroy o sa nang lugar nalimot ko, no? Og si Lloyd Bistel, no? Diya sa Zamboanga del Norte. Zamboanga del Norte din nila. Okay? So, mga taga Cebu City, kumusta naman? O ginaot nga okay lang nga itong kinabuhi. Sumasa na bati na ito sa drama, ang problema ni Denver, unang pangutana. Kining hyper, dili ba gyud ni siya mawala? Nga naman nga bisag niinom na ko og tambal pero napasaran lang gani ko bisag kausara usa sa oras sa tingkaon murag na trigger man gyud ay siya. Kining Denver, kining atong tiyan, di man guni siya mohunong og galing. Naa may sud, raway sud, magsiging ni siya galing atong tiyan. So sa may tabo ko magsiging galing niya, way galingon, di magas-gas. Mo na nga murag kag naa kay burning sensation diya sa imong chest, itawag niya tog heartburn. Unya ang imong upper abdominal area, dughan, di ka kasabot. Murag niya maglisod ka og kanang tone, na murag na ay mubara sa imong tutunlan. Mao na mga tilimad-on nga taas kayo gastric acid sud sa imong tiyan. Mao ni ang ikatambag ni ko nimo, ayaw pagpasar-pasar sa pagkaon. Nya ayaw pag kaon og kanang paspas nga daghan sa kaayo. Kay mag-develop kining GERD, kitog GERD. So mag-eat ka og mga easily digestible food like ripe banana, o niya mo sulod ka og mga luag nga mga pagkatulog. ayaw pag jogging pants nga hugot nga nagmatulog ka kay makapikto na sa functional capacity sa imong gastrointestinal tract. Sunod nga pangutana, dili ko hilig og parat pero hilig kog mga pi og hilig sad kog mantikaon nga mga pagkaon. Dili ba ni maka-trigger sa hyper? Posible sad kaha nga tungod ni sa stress. Maong nagsigi og sakit ang akong kuto-kuto. Ini ba di nga na stress? This can cause hyperacidity. O ito na may mga atong ginatawag stress ulcer, no? Stress ulcer. So sa may maka-trigger aning hyperactivity kanang grabe ka grabe gyud ka kusog yung pagkaon, no? Nya mulay ka sa imong back. Nya inagdayong katulog, kaon kag daghan, dili siya advisable. Nya kanang mga tambok, no? Mga spicy, tambok nga pagkaon like garlic, onions, di po kami ayaw na lagkaon. Minus-minus especially kanang mga alcoholic drinks, mga energy drink, ayaw gyud og inom ana labi na padayong katulog kay makakos ni siya og hyperacidity. Of course, stress is one of the reason nganong naamantay mga kaso nga hyperacidity, no? Ikatulong po na, dunay mga higayon nga malipong ko og mura kog out o balance. Sakto ra ba ang oras akong tulog pero dili lang hinuon consistent ang oras. Unsa may kahay hinungdan ani. Ang ato bagong biorhythm, no? O atong mga muscles kinahanglan po siyang conditioning, no? Mo na bitaw nga makaingon ko nga before you wake up in the morning, straight sa ayog dito bangon kay natay gitawag og kanang orthostatic hypotension. So avoid adjusting your sleep position kanang komportable lang ka kay mo matter sa na siya. Kung naamay panahon nga more kag malipong, you might develop this atong gikuan og hypotension, no? Gikan ka natulog nga mobangon dayon ka. Kung mahimo lang matulog ka sa more or less mumao nga oras. Nganong matulog man ta? Matulog kita kay para ma-recuperated ta sa mga energy spent for the day, in preparation for the next day's activities, para ma-recharge ta, para yung cellphone, nya mo balance ta sa among homeostasis, meaning the functional level sa mga vital organs atong lawas nga medyo
kampante, dili dipiktoso. Okay? Kaupat o kalapos ang pangatana. Unsa man nga mga pagkaon na angay na kong likayan o ang dapat na ko i-consume. Doon na ba ko'y kinahanglang usbon sa akong lifestyle aron dili na magsibalik-balik ang pagsakit sa akong kuto-kuto. Yes, mao to, maglikay ka sa mga tambok, mga spicy foods, alcoholic drinks, coffee, tea, na mga energy drink like Cobra, Sting, Lipobitan, Gatorade. Nakasakay na siya caffeine content. Kumukaon ka, slowly lang, ayaw yung grabe yung kayo ka, murag gutom yung kayo ba? Ha? Hinahinay lang. Avoid eating heavy meals before going to bed. Mukaon ka, akong ikakuan og katong easily digestible food. Mga prutas, pwede rasad, no? So, kanang imong lifestyle, kinahanglang imong usbon, nga mukaon ka sa saktong higayon, onya exercise. Warm water is ideal rather than cold. Kanang coconut water. Nindot na siya. Advisable na siya. O kung grabe na kayo, you may take proton pump inhibitor. O sa may mga example na ng mga proton pump inhibitor, resita na mong mga doktor. Kining omeprazole, usa na dia, or antacid. Kining mga calcium carbonate like Mylanta. Naghan pang laing mga antacid, Kimalin, Kimaliis. So mamili lang ka, over the counter ganyan ang uban. Okay, so muna ako ikaistorya sa mong problema Denver din sa Cebu City o ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon niyong pagpaminaw sa among programa sa RMN. Gitagaan mig award last November, the best radio drama program nationwide by the Catholic Mass Media Award, na proud sa ko kay ana bitato ni Eileen Bathan, no? Until the next time, magkita-kita paghapon ta o makabati paghapon ta sa atong sibya dinhi sa RMN. Hasta la vista, bye bye.